Sa parehong monitoring sa Talisay City Command Center, nahuli kam ang ginukdanay tali sa duha ka auto o gusa ka motorsiklo nga misangpot sa pagkasinugbagay, samtang nahuli kam usab kining nagmotorsiklo nga doy angkas nga maayong pagkalimbuan. Anang exclusive report. Asoy sa mga personnel sa Talisay City Command Center nga nagginukdanay kining auto o motorsiklo hangtod nga miabot sa eskina sa Cebu South Road nga naatol sa stop signal. Mi paatubangan ang motorsiklo samtang nahabilin ang auto. Apan miabli ang pultahan sa may driver's seat. Mi kanaog ang nagmaneho sa auto ug miduol sa nagmaneho sa motorsiklo. Ang sunod hitabo, mi pauwan sa iyang mga kinumo ang driver sa auto ngadto sa driver sa motorsiklo. Nahunong kini dihang giduol sila sa mga traffic enforcer sa dakbayan. Nahuli kam usab kining motorsiklo nga wa mo minor bisan stop signal. Mi brake man tuod ang motorsiklo apan nabag-id gyud sa naghunong nga auto. Sa kakalit sa pag-brake, natulimbang ang motorsiklo ug maayong pagkatuyok-tuyok sa driver niini. Samtang resulta usab sa kahuot sa trapiko ang binag-iray sa duha ka prime mover dihang nilihay ang usa sa delivery truck nga pa right turn. Uban ni Renante Quiñones, Chalo Valiena, Balitang Bisdak.